Ibawa tro. Oh. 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 Hindi mo good. Bato na. Ay! Kape. Isa buntag. Morning. Sigayon na. Uy, nai-itlog. Ay, nara. Ang ngit-ngit yung nong. Magpagapo ko. Ang ngit-ngit tayo. Aka na. Ah, nice. Ikat na ko to. Sir, pwede pa shout out, sir? Shout out? Palingon na kayo nong. Vlogger! Wala, nasa laago. Ano na vlog nga sakpan ko na nga. Kakauntod ako, may kukaon. Doki. Magkaon ako mong share. Nagtulog. Dami kayo. Payo kay nada dre Doki. Gapon man nila si kuan yung pangalan. Kada istorya nila direct topic. Moabot si mo ha. Totoo mag-print tag naong call. Isgot og iring. Ikaw gyapon gihimong topic. Meow. Kaluoy sa upaw. Oh, hindi mo Mait ko talaga. Dana na to dia. Nanay nagputos og BH. Kamu gani ko. Kamu magsaka mo bukid. Dapat doon mo kaldero pa di mo bapas mo. Utok. Fantastic. Tanawa akong bahinda. Pasok rin ni po. Ulpa kay intro ang call ba? Ay, Ana rice pa na ron. Ana ta kanina nga. Maigo pa ng rice nato, ma'am. Klaro di. Lili na ron sa humba bang. Lahi ra gid bitong iyo. Oh, Ako pili sudlanan. dagan kayo. Wala lang, mahuman. Mas taas kayo sa sudlanan. Yati. Taas ron di ba? Tugay na puno. 4:45 medyo saka ng skuan adlaw. So murag mugawas na gamay ang sunrise pero di pagid kayo maklaro. So diri dapit kay gani mga suga dia. Prepare na mi sa mga pandalon. Dahil naman namig pangapi. Mula ka may mga kuan karon mga 5. Nindot kayo diri kay kuan klaro kay mga bituon diri. Ay kanindot sa sunrise. Busing! Ugsi Chingo. Nagulat mi diri pagsubang sa adlaw. Kay na-miss na mo si? Ang upaw. Gira mo upaw, ganyan na miss si Mamasang. Mamasang, tarawa na si Uncle Mamasang. Mamasang. Waka na miss si Mamasang. Na naman ka diya sa Espanya. Espanya, Manila. Mag-isod na naman kong shout out sa mo kay di naman ka magbinisay. El Tiro Misotoy. Magkuhan pa ko. Donde está? Hindi ista. Soy, No Dora. habla Espanyol. No habla No Espanyol. shout out. No habla Espanyol. Tapok na mi diri kay orientation. Pero na picture pa ni mga panuwak. Lo, klaro na gigayo. Sunrise. Nice kayo diri. Ang fog ra dira dapit sa kuan. Sa Lumayagon. Cool ba? Yes, atong, sir! Lastong flashlightan di kay di makita yung beauty. Unsi question. Tara. Unsa gali na nga bukid kanang diya sa atbang? Kanang diya kanang naipag ba? Ini si Kuya Kim, moingon sa inyo nga kana. Ayo, ramtastic. Ramtastic ka karon. Ini si fantastic ang dili tantong gwapo, dili tantong bakakon. Kuya, pero kulang sa paniid. Kulang pa rin. Ay, cool. Pero cool na. May sunrise yung background ko. Sige, kana oh. Sige. Status report mga angkol, kini si Ramtastic gihulatan Ay, balik. Sige, balik kay na shadow sa kan. Ay, sige, kana. Okay. Kini si Ramtastic. Naghatag sa inyo status update mga angkol. Mayong buntag, among gihulatan ang pagsubang sa upaw ni tumoy ng panganod. Isog na kayong upaw, nagpula-pula na. Tumoy ang mga panganod mga angkol. Diha mo tunga ang upaw. Ang pangalan sa upaw mo si Duki. Si Doktora Shalala Roberta. Unta na? Barton. Bartunya. Ready na mo mga guide. Kana. Black og si, Blacky og si. Oh, kanan. Brownie, syempre. Nakasalala. Kani si.
Pero parang taas na yung ano. Oo, pagdinig ka. Dagan na may exposure. Ako si Ramtastic. Ang dili tantong gwapo. Dili ang bakakon. Pero kulang sa paniid. Nice unta kay ani kay time lapse pero wala may time. Sunod balik ko la uban ko diri kol. Mag time lapse rata. Mag time lapse rata then uli din ta. Vlog talks ni Hike and Bike og ni Bicycle aka Ramtastic. Mantatix. Kuan sir ka bitong kato si Salag PH. Atik man Salag PH. Sunod pangalan na Dr. Jack man yun. Tito Jack. Mas ganahan ko sa Tito Jack. Ito yung bumatay. Grabe itong tawhanan. Grabe to. President ito sa ibagsak. Parang lang matutor Jack. Say Mga ilang na 4 ba doon? Ay, sayang ni ikat ba yun ay sunrise.